Ang bulan sa Marso, bulan sab sa kasaulugan sa katungod ug pag-ila sa kababayen-an. O kini gihimug-atan atol sa kick-off ceremony sa Davao City Police Office sa ilang aktibidad alang sa pagpanalipod sa katungod sa kababayen-an. Ang report ni Jandy Esteban. Unsa ba ang kaya sa mga babae nga dili kaya sa lalaki? O di ba kahaunsa ang naa sa babae nga wala sa lalaki? Ato pangutanon dinhi sa Barangay 31D. Happy Women's Month, ma'am. Unsa ang naa sa babae nga wala sa lalaki? Ang kaisog. Naman po'y babae nga. Isog. Isog. Isog ang kaisog. Ang pagpaningkamot sa parehan eh, anak. Panganak siguro. Isog mo lang, laba. Ila mo gina. Sa babae gyud na. Ako dala babae gina. Pagkatiman. Atiman. Ang pagkatiman sa mga bata. Saya dili naman kaya sa lalaki. Pero sa pagkakaroon akong nibawan, marag pantay na siguro karon. Apan labaw pa ni ana ang bili sa kababayenan. Ang kababayenan dunay katungod ug dakong taha sa katilingban. Mao na ang ginasaulog ang tinuig nga Women's Month matag bulan sa Marso. Aron kini mapahinumdom ug parayong ilhon subay sa Proclamation number 227 series of 1998. Adlong Lunes ang kick-off ceremony sa selebrasyon sa nagkadaiyang ahensya o opisina alang sa kababayen-an. Usa na diha ang Davao City Police Office, opisina nga gidumina sa kalalakinan. Nahimong guest speaker si retired Police Colonel Royina Garma, kinsa nangulo sa nagkalain-laing unit sa Davao City Police Office kaniadto ug nahimong head sa Philippine Charity and Sweepstakes Office. Iyang gihimugatan ang katakos sa kababayenan sa law enforcement ug ang pagpanalipod sa katungod sa kababayenan alang sa pagtagamtam sa malinawong pamuyo sa syudad. Kinahanglan usab daw nga ipadayon ang pagbawal sa pag-discriminate sa mga babaeng pulis sa organisasyon ug mag-abli pa og oportunidad sa kababaihan. We empower not just ourselves, but also women and provide them with equal opportunities. We unlock their full potentials, talent, and creativity. This benefits not just the individuals themselves, but also society as a whole. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.